patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Usa ka Indonesian national ang gidagit nakit ang patay sa Patikul Sulu. Napalgan sa kasundaluhan sa 45th Infantry Battalion ang mga Indonesian national sa barangay Maligay sa Patikul Sulu niadtong Martes. Matod pa misulay pag-eskapo ang biktima atol sa engkwentro sa Abu Sayyaf ug sundalo pero gipusil kini sa mga Abu Sayyaf. Nakikoordinar na ang Westmincom sa embahada sa Indonesia para sa pagbalik sa patayng lawas sa biktima sa ilang lugar. January 16 in Tuiga, dihang gidagit sa Abu Sayyaf ang 5 ka mangingisdang Indonesian national sa Tambisan Island sa Malaysia ug gidala sa Sulu. Usa ka grade 5 pupil sa Magpet, Cotabato patay human mahulog sa gisak-an ining punuan sa kahoy. Gilang biktima nga si Jello Alegado, 11 anyos, nakahiagom kini og bali sa likod ug samad sa ulo human mahulog sa gisak-ang punuan sa marang. Manguha lang unta og bunga sa marang ang biktima apan nadakin-as kini og nawad-an og balanse hinungdan nga nahulog sa halos 30 feet nga gitas-on nga punuan. Nadala pa sa ospital ang biktima apan namatay gihapon kini. Sa Zamboanga City, dili mubo sa 30 ka mga balay ang nasunog sa Lower Calarian. Alas 5 Miyerkules sa kadlawon, diyang namatikdan ang bagang aso gikan sa usa ka balay sa Guyabano Drive sa barangay Lower Calarian og wala nagdugay mibuga na ang kalayo nga paspas nga mikatag sa ubang kabalayan sanglit saga dini gama lang sa kahoy. Palisuray ang pagpakgang sa bumbero sa kalayo tungod sa gagmayng kalsada sa lugar. Miabot sa ikaduhang alarma ang sunog din upat na ka fire trucks ug pipila ka water tankers ang miresponde. Hinoon walay nasamdan sa mong sunog samtang ana sa evacuation center ang kapin 200 ka mga biktima. Giban na ba ang mukabat sa 1 million pesos ang danyos sa maong sunog? Is yung unattended mosquito repellent. Kasi naiwan ng may-ari ang katol sa bahay niya, tapos maraming naka-cluttered kasi na mga light materials. Duha ka mga high-value individual nga nag-ooperate sa Upol, El Salvador City sa Misamis Oriental nadakpan sa anti-illegal drugs operation sa mga otoridad. Atong saron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yastek, usa sa mga suspect nga babae kaninang napriso tungod sa pagkalambigit sa ilegal nga droga. Samtang ang usa ka suspect nga lalaki nakuhaan og sobra 400,000 pesos worth sa suspected shabu. Emosyonal nga miatubang si Dayan Sahulga, 36 anyos og residente sa Upper Balulang sa Cagayan de Oro City. Human kini madakpan sa kapulisan sa Upol atol sa bypass operation. Sumala niya planted kuno ang mga sachet sa giingong shabu nga nakuha gikan sa iyang posisyon. Pero ko tong nakuha na item, asa man to? Lahat sir.
O kung ingon na magani sa ilang giplantiran, may nalaunta na maligyan na lang ko tinuod. Apan gibarugan sa otoridad nga lihitimo ang ilang operasyon og napriso na kuno kaniadto ang sospek tungod gihapon sa illegal nga droga. Nakuha sa kapulisan ang muabot ngadto sa 60 gramos sa giingong shabu nga nagkantidad og sobra 300,000 pesos. Yes, no, dinagko ning iha, considering po sa ato nakuha sa iya karon na item nga shabu, no. Based sa information sa intelligence na dagko ning ihang kuha sa shabu. Dakpan sab sa laing bypass operation si Juliet Balabat, 18 anyos nga residente sa Zone 3 Barangay Bara Upol. Ana sa upat ka sa 6 sa suspected shabu nga mobalor ngadto sa 4,000 pesos ang nakuha gikan kaniya. So kini atong na target personality street level ni siya, consider tong street level kay ang iyang area of operation dinhi sa may Bara sa Igpit. So ginagmay lang ni ang iyang kuan, palo-palo lang ba. Samtang sa El Salvador City, sikop si Adrian Gae Domincini, 38 anyos og residente sa Puruksay, Mulugan, human makuhaan og 400,000 pesos nga kantidad sa illegal nga droga atol sa pag-serve sa search warrant batok kaniya. Tek gawas sa pagbantay sa mga masupakon sa quarantine protocols nga ginapatuman karon tungod sa hulga sa COVID-19, gipasalig sa kapulisan nga walay puas o magpadayon ang ilahang mga anti-illegal drug operation nga himuon. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Sa Pulumulok, South Cotabato, anaa sa 500 ka mga trabahante ang mawad-an og trabaho nga epekto sa pandemya. Sa gipagula nga statement sa Dole Philippines Incorporated o Dolphil, ma-retrench ang ubang rank and file employees nila sugod September 18. Rason sa kumpanya, kinahanglan nila kining himuon aron makapadayon sa ilang operations luyo sa pandemya. Hinunggi siguro sa kumpanya nga makadawat og benepisyo ang mga mawadan og trabaho ubos sa Labor Code of the Philippines. Ana sa libuan ang empleyado sa mga kumpanya nga gikonsiderang usa sa pinakadakong pineapple plantations sa nasud. Liquor ban lifted na sa Samal Island. Atong seron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tiya gibawi na ang 24-hour liquor ban sa Samal Island epektibo karong adlaw. Unsang oras lang kaha pwede mo palit ug mo baligya og ilimnon atong seron. Sa paglift sa 24-hour liquor ban sa Samal Island karong adlaw, upat dayon ka case sa beer ang gipalit ni Juanito sa usa ka warehouse sa mga ilimnon sa Babak. Karaghanan daw niini ibaligya isip dugang kita, pero mipalit na lang po daw siya pangkonsumo. Medyo bintaha gamay na gyud. Para lang maka-stable po sa panginabuhi gamay. Ang salesman nga si Dominic, kapin 400 ka case sa mga ilimnon ang gihatod karong adlaw sa Samal, gikan Davao aron ipamaligya. Sa una sa among produkto mga tama-tama ra jud, pero karon kay dugay-dugay man wala na rekorba ng Samal, mga doble na ang orders nila. Salamat po kay at least ang mga trabahante sa mga likor na sila kuan, makasulod na sila dire. Kay isa po ba sila sa affected. Base sa executive order ni Mayor Aldavid Uy, alas 9 sa buntag hangtod alas 9 sa gabi ilang pwede makapalit ug makabaligya og ilimnong makahubog sa Samal Island. Sulod lang sa balay gitugot ang pag-inom kay bawal pa sa pampublikong lugar. Gawas lang sa resort, pero alang lang usab sa mga guest nga nakabook ug duha lang ka serving ang itugot. Bawal pa usab mag-operate ang mga beer house, videoke bar, nightclub ug ubang susamang negosyo. Bawalan gyapon nato, no drinking sa balay lang. Then under IATF national guidelines, dili pa pwede ang mga beer house, ang mga videoke joints. So confined sa balay. Gipanganti sa mayor nga kung musa ka pagbalik ang kaso sa COVID-19 tungod sa pag-inom-inom ug musupak sa regulasyon, ibalik ang 24-hour liquor ban sa isla. Real gibaharan usab sa mayor ang mga tindahan ug mga resorts kung musupak sila sa provision sa mga executive order, i-revoke ang ilahang business permit ug kadtong mga masakpan nga maginom-inom sa pampublikong lugar, ipadakop og kasuhan matud pa og kaso. Real. Okay, daghang salamat Jandy Esteban. Chief of Police sa Dumalinaw, Zamboanga del Sur, nagpositibo sa COVID-19.
Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Miabot na sa 28 ka pulis sa Cagayan de Oro City ang nagpositibo sa COVID-19. 27 niini miyembro sa Cogon PNP ug usa sa Makabalan PNP. Sa karon 55 na ang confirmed COVID-19 cases sa Police Regional Office 10, kung asa 25 ang nakarecover na. Samtang usa ka 1-year-old baby boy nga taga Barangay Lumbia ang nagpositibo sa COVID-19. Kini human na expose ang apuhan. Duna kini 5 ka close contacts diin duha na ang nagpositibo sa COVID-19. Duna na 808 confirmed COVID-19 cases ang Cagayan de Oro City, 451 recoveries ug 34 ang namatay. Sa Zamboanga del Sur, nagpositibo sa COVID-19 ang hepe sa Dumalinaw Municipal Police Station nga si Police Captain Irene de la Torre Daligdigan ug duha pa niini ka kaubanan, tanan sila pulos babae. Matod sa Integrated Provincial Health Office, natakdan si Daligdigan sa Yambana, kinsa usa sabko-opisyal sa PNP, nga gikan kuno sa Davao City ug miadto og Zamboanga City. Nagpa-swab test kini didto human nakasinati og ubo og sipon. Miuli kini sa Pagarian City niadtong September 18 ug niadtong adlaw sab migawas nga positibo kini sa COVID-19. Gi-quarantine kini sa Pagarian City Infirmary sa Barangay Danlugan kauban ang asawa niini. Tungod nini, gibutang ni Mayor Juna Flor Cerilles ubos sa Enhanced Community Quarantine ang istasyon sa pulis sugod September 29. Samtang MECQ sa mga lugar nga naa sa 500-meter radius gikan sa istasyon sa pulis. Sa Davao Occidental, usa ka 86 anyos nga lalaki nga taga-Tikulon sa Malita ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang pasyente. Ana-ana sa 74 ang total COVID-19 cases sa Davao Occidental, 40 ang nakarecover ug duha ang namatay. Bugtong Lanao del Sur, lakip ang Marawi City ang anaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ hangtod October 31. Matod sa Lanao del Sur IATF, dakong tabang kini kipaday na pagsaka sa COVID-19 cases sa probinsya, ilabi na ni atong Hunyo kano sa nagsugod ang Balik Probinsya program. Ana-ana sa 697 ang confirmed COVID-19 cases sa Lanao del Sur, 515 ang naayo na ug 29 ang namatay. Sa General Santos City, usa ka 3 anyos nga babae ang nalakip sa siyam ka naka-recover na sa COVID-19. Samtang 14 ang nadugang sa bagong kaso sa COVID-19 sa syudad. Miabot na sa 354 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Gensan, 182 ang naka-recover ug 13 ang namatay. Sa Iligan City, usa ka 53 anyos nga lalaking apor o authorized person outside residence ang nagpositibo sa COVID-19. Duna kini sintomas ug ganaa na sa isolation facility. Samtang unang adlaw sa pagpaubos sa syudad sa General Community Quarantine apan wala pay gipagawas nga executive order si Mayor Celso Rehencia. Busa wala pay nagabiyahe nga pampublikong sakyanan ug wala say nangabli nga establishmentong nagsirado ni atong anaa pa sa MECQ ang syudad. Doon na 708 total COVID-19 cases ang Iligan City, 541 ang nakarecover ug 40 ang namatay. Sa Butuan City, usa ka frontliner ang nalakip sa 12 ka nagpositibo sa COVID-19 sa syudad. Ana-ana sa 708 ang kaso sa COVID-19 sa Butuan City, 355 ang naayo na ug 27 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ka tulungaan sa Tagum City ang naghimo karon og mga imaginary pupils sa ilang classroom. Atong saron ang ilang pinasahi nga pamaagi sa pagtudlo, pinagi sa report ni Sheila Vergara Rubio. Nahimong unique ang mga classroom sa Don Ricardo Breeze Central Elementary School sa Magugpo East, Tagum City. Tungod kay gihimuan sa mga maestra og imaginary pupil ang ilang classroom, kung asa usab gipahimutang ang mga printed modules. Gipangbutangan og pictures ang pangalan sa mga estudyante sa ilang tagsa-tagsa ka mga desk. Apan dili sa blackboard nakaatubang ang mga imaginary pupil, kung dili didto sa mga pultahan aron makita kini gilayon sa mga ginikanan nga mokuha sa module. Ang grade 3 advisor nga si Mrs. Rutel Albesa ang nakaideya niini. Kini aron kuno di sila mag-uol nga dili makita og personal ang ilang mga estudyante. Ito na yung normal so wala tayong magagawa. Kaya nga sabi ko, through this idea, parang nabuhayan yung loob ko, nabuhayan yung feeling ko na bilang isang guro. Gilayon-usab kining gihimo sa uban pang maestra sa maong eskwelahan. Thank you kaayo kay naa siya nga ning idea nga in behalf sa mga bata nga unta naglingkod din hiya, so picture na lang ang gibutang kay para malahi pud ba. Karong adlaw gitakda ang pag-distribute sa module ug nahingangha ang mga ginikanan. Nagipoy kaibahan dito, sir. Sa ako natanaw, na ikasaban ko sitwasyon kay tungod kay COVID man gudron. Ito lang.
Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Dipolog City, Zamboanga del Norte, sikop ang mag-live-in partner sa ikasang bypass operation sa ilang boarding house sa Purok Moswagon, Barangay Turno. Target sa otoridad si Johnny Mar Ferras alias Madam. Apan giapil og dakop ang iyang live-in partner nga si Ariel Alacon, kinsa naasab sa maong balay ni adtong tungura. Nakuhaan og gituwahang shabu og mga paraphernalia ang mga dinakpan. Sa Davao City, arestado ang usa sa most wanted persons sa iniusang puwersa sa CIDG 11 ug Turil Police. Wala na makapalag pa si Eric Von Vosotros, 35 anyos, diyang ginakop kini sa Farland Village, Dumoy. Pinaagi sa warrant of arrest sa kasong rape. Tuig 2015 pa, gipasaka ang kasong rape batok sa suspect ug karon lang kini nadakpan human sa pagtago-tago ni ini. Sikop sab ang gikonsiderang newly identified suspected drug pusher nga si Albert Isaga sa bypass operation nga gipahigayon sa Special Drug Enforcement Team sa Purok 7 Barangay JP Rizal. Nakuha gikan sa dinakpan ang suspected shabu nga mobalor og kapin 2,000 pesos og march money. Kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa dinakpan. Sa Butuan City gihapon, arestado ang security guard nga si J. Atok Mahinay human na aktuhang nagsabong sa Purok 6 Barangay Don Francisco. Daghan kuno ang misalmo sa sabong apan nanagan pag-abot sa Butuan Police. Hugot nga napatuman sa kapulisan ang kampanya Batok Illegal Gambling sama sa sabong karon dunay pandemya. Duha ka tao patay sa duha ka naglahing insidente sa Zamboanga City. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Patay kining chainsaw operator nga si Mariel Luna, 30 anyos. Giputol kuno niini ang usa ka punuan sa lubi sa Barangay Singali. Apan nasangit kuno sa laing punuan ang giputol nga kahoy ug didto mihagbong sa gitindugan sa biktima. Yung sa baba na napunta sa taas, tas bumaba, nabagsak sa kanya, tumago siya pero kung saan siya tumayo, doon nabagsak yung puno. Kaya naipit na siya. Samtang, ginaimbestigahan karon ang kamatayon sa usa ka babae sa Sitio Tropical, Barangay Tugbungan sa Zamboanga City. Nakita kuno ang biktimang si Michelle Baguio sa silingan niini nga patay na. Gamay pa kuno ang mga anak sa biktima kinsa anaa karon sa kustodiya sa barangay. Ang bana sa biktima anaa sa prisuhan. Pagkatapos ang sabi, tulungan mo ang kapatid ko. Tapos yun namin, yung GT namin, ang sabi niya, tanggalin mo yung mosket kasi tingnan natin. So, nakita nila, hawakan mo yung nanay mo. Hinahawakan daw, hindi gumalaw. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Pipila ka mga suspitsadong drug pusher ang gipangdakop sa managlahing bypass operation sa Mindanao. Ani ang detalye? Dakpan ang duha ka newly identified street-level target pusher sa gipatumang bypass operation sa kapulisan sa duha ka naglahing barangay sa Tagum City. Gila ang mga dinakpan nga sila si Alan Panya, 43 anyos, o Ronnie Lavilla, 40 anyos, kinsa nakuhaan og droga nga mobalor og 24,000 pesos. Samtang dakpan ang number 10 sa listahan sa PDEA sa Panabo City nga si Anselmo Medalla Jr. alias Junjun, 28 anyos, sa gipatumang bypass operation sa Purok 9, Urban 4, Barangay Salvacion, Panabo City. Nakuha gikan sa dinakpan ang dulan 200,000 pesos nga kantidad sa suspected shabu. Samtang sa Digo City, Davao del Sur, dakpan sa joint bypass operation sa PDEA 11 og Digo City Police sila J. Mark Orculio alias King King og Joey Cubol sa giingong drug den sa Purok Jimelina Centro, Barangay San Miguel ning syudad. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang marked money og suspected shabu nga mobalor og 32,000 pesos. Balik prisuan ang suspected pusher nga si Montani Calma Asta. Human madakpan sa pag-usab sa gipatumang bypass operation sa mga otoridad sa Purok 6, Barangay New Labangan sa Labangan, Zamboanga del Sur. Nakuha gikan sa dinakpan ang usa ka sachet sa gituwang shabu. Aminado ang suspect sa krimen tungod gamiton unta niya ang kitaong kwarta aron mag-abroad. Tanang mga nadakpan kasuhan og paglapas sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Aprobado na ubos sa second reading sa Davao City Council ang Comprehensive Immunization for All Infants and Children Ordinance of Davao City. Gilaumang mapasar na kini sunod simana. Ang report ni Sheila Vergara Rubio.
Hugot nga diskusyon ang giagian sa proponent sa Comprehensive Immunization for All Infants and Children Ordinance of Davao City sa milabayng sesyon sa Konseho. Usa niini ang pagsusi sa term mandatory immunization ug uban pa. What is the difference between the ECCD card and the immunization that we're using right now? Councilor Villaperti, you're recognized. Your Honor, the title is very descriptive of what this ordinance is about. Very simply, to explain this very simply, we will help the City Health Office find out how many children in Davao City are fully immunized. Miani kini og kabalaka sa pipila ilabi na alang sa mga bata nga dunay allergy sa bakuna ug ubang pag-issue. Busa giimbitahan ang pipila ka personalidad aron mutubag niini. We have this immunization committee at the national level composed of the experts, the vaccinologists, the pediatricians, the infectious disease specialists. We have the Department of Health, WHO, and UNICEF po. It is so amazing that the anti-vaxxers, in fact, do not have an alternative. And mind you, children have the right to survive. Children are our future. And this is an investment in health. Just look at what's happening with the COVID. Everybody is racing to get a vaccine. Human sa hugot nga diskusyon, gikan pa sa committee hearing kutob na sa sesyon. Gilen kining naaprubahan sa konseho ubos sa second reading. Ug gilauman nga hingpit na kining mapasar sunod simana. Please ask the people in social media not to bash Honorable Villafuerte anymore. This is unreasonable and unjustified. She has been accommodating everybody already. My commendation to Honorable Villafuerte, Mr. President, and of course, I would like to commend Councilor Morata, who is a neophyte councilor who also seeks to polish the ordinance only, Mr. President. Ang maong ordinansa nagsubay sa RA 10152 o Mandatory Infants and Children's Health Immunization Act of 2011. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Nagsugod na ang bagong opsyon sa pagbayad og bill sa Davao City Water District, partikular sa ilang online payment channel. At ibalik si Sheila Vergara Rubio. Gidungog na ang hangyo sa mga konsumante sa Davao City Water District. Sanggit karong semanaha, gisugdan na ang dugang nila nga mga online payment channel. Sama pananglitan sa landbanklink.biz portal nga ma-access pinaagi sa www.davao-water.gov.ph/paydcwd bill online. Mamahimo usab sa Landbank mobile banking app ug Landbank website through link.biz tab. Sa LinkBiz portal, dili na nimo kinahanglan maging Landbank depositor and dili na pud nimo kailangan mo enroll sa maong payment facility. All you have to do is go to our website sa davao-water.gov.ph/paydcwd bill online or moadto ka sa Landbank na website and then pangitaon nimo no ang LinkBiz portal na button or pwede pud nimo i-download sa kaning App Store or sa Play Store. Samtang ang line payment options nga pinaagi sa online banking accounts mao ang Landbank PCHC Paygate sama sa Robinsons Bank, Union Bank ug RCBC. Mamahimo usab magbayad sa mga cash agents sama sa EasyPay Partner Stores ug Bayad Express Partner Stores. Kinahanglan nga mag-login sa LinkBiz portal aron makakuha og payment reference number una mo adto sa partner stores. If magbayad mo pinaagi sa LinkBiz portal, make sure na tanang details na imuhang i-input na pangayoon sa maong portal are all correct. So make sure na ang imuhang 9-digit account number are accurate and also that to sa name na portion ang imuha dapat ibutang dito is the account holder's name. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Bahay Pag-asa sa Cagayan de Oro City mapuy-an na sa mga children in conflict with the law. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Ang Bahay Pag-asa kayang magpupuyo og kapin sa 60 ka mga children in conflict with the law kon CICL samtang nagapaabot pa sa disposisyon sa ilahang mga kaso sa korte. Kumpleto kini sa mga gamit ug mga pasilidad aron maayo ang pagpuyo sa mga bata. Gipondohan ang proyekto og 19 million pesos sa lokal nga kagamhanan o Department of Justice nga anaa na himutang sulod sa Oro Care Village sa Maitom Upper Puerto, Cagayan de Oro City. So ang atong tuyo mabutangan atong facility aron manindot pud ang ilang rehabilitation kay rehabilitation man gyud ang tuyo ani sir.
So muna mga programa sulod ani nga building and hopefully makatabang gyud sa mga bata nga ma-reintegrate nato sila balik sa ilang pamilya. Human lugar nga mo reporta sa court nga nahumanan nila ilang rehabilitation program. Ang bata nga the child offender who faces charges dili bitaw ingon nga ma-discourage or bitaw ingon nga mingawon pa sa balay labi no kung wala nagi family. Samtang ginapaspasan na usab sa pagtukod ang uban pang mga pasilidad sa Orocare Village aron magamit na kini sa lokal nga kagamhanan. Tingali pila ka masudlan na pud ni. Kay kuan man nagdagan-dagan naman gyud kadako ang Cagayan, dagko populasyon, daghan na pud ang atimanunon sama inani nga sitwasyon. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ang pinakakuyaw na ako nabuhat sa ngalan sa gugma kay makipag-video call 12 hours a day. Yatira! Di ba ako ka-relate dol kay study first, magugudol. Pinagad lang ko mga libre ko sa iya ha. Kaya di ay pagkuot ko sa kong pitaka, wala di ko'y kwarta. Oh no! Ang pinakakuyaw na ako nabuhat sa gugma kay ako dito sa abroad. Ikaw mo itong trabaho o para iniguli. Minyo ako siya. Wow! Pinakuyaw na akong nabuhat sa gugma kay magipag-date mising walay kwarta. Maunang pas mo ang resulta. Ang pinakakuyaw na akong nabuhat sa gugma kay wala. Oh no! Ang nabuhat na ko pinakakuyaw sa ngalan sa gugma nahigugma ko sa isa ka tao pero pag-abot sa panahon, gibinuangan raw o gibiyaan ko niya. Nabuhat na ako parte sa gugma. Kanang gitugyan na ako ang akong pagkalalaki pagkatapos ilan akong gipasakitan. Isang pinakakuyaw na akong nabuhat sa gugma. Wala pa. Ang pinakakuyaw na akong nabuhat sa ngalan sa gugma kay gibuhatan ako siya anak. Wow! Araw nga na ako. Hi baby! Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Halos 34 million katao na ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, kapin 314,000 na ang nagkasakit ug sa maong ihap, 11,800 ang mga taga Mindanao. Ana-ana sa sobra 33,978,000 kataong dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Misa kasab sa sobra 23,644,000 ang recoveries ug 1,014,000 ang patay. Samtang dunay 314,079 nga nataptan sa maong sakit sa Pilipinas. Miabot na sa 254,223 ang nakarecover ug 5,562 ang namatay. Ug sa Mindanao, 11,841 ang nagkasakit og COVID-19, 8,122 ang naayo na ug 388 ang namatay. Karong bulana gilawmang tulo ka mga police station sa Davao City ang gikatakdang mag-operate na. Ani ang detalye? Usa lang ang Police Station 16 sa Davao City Police Office nga nahimutang sa Ecoland sa tulo ka bagong police station nga gikatakdang mag-operate na karong bulana. Ang laing duha mo ang PS13 Mandog ug PS18 Balyok. In compliance sa directives from the national headquarters na dungagan og kaning 8 ka police station ang Davao City nga police office. Bali 8 na siya kay 12 naman na existing. Mahimo nang una sigurong functional ang tulo nga police station. Tungod niini, nalipay ang mga residente nga namuyo sa lugar. Kay mas mabati na kuno nila ang presensya sa kapulisan ug makapangayo dayon og tabang panahon sa emerhensiya. Duol na sa amo ang lugar. Tung una mas maglisod mo mga manawag pa? Maglisod pa jud kay sudlonon magud to amo manawag pa mi nya layo pa dugay pa jud mo abot. Mas maayo na kanin sir kay para namin sa mga kuangod sa mga traffic para na mo mangdo dire. Gipaabot nga 175 personnel ang ma-assign sa mga bagong police station.
Doon na pailaing 5 ka police station nga idugang sa mosunod nga mga bulan. Mas mapadool lang police station sa mga lumulupyo sa ilahang barangay. At the same time, ang police assistance mas dali, mas dool. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. General Santos City Police Office gilockdown dili tungod sa COVID-19 apan tungod sa surprise inspection. Gilockdown ang General Santos City Police Office adlong Miyerkules alang sa surprise inspection sa mga personal nga sakyanan sa mga pulis nga nakapark sulod sa compound. Kauban ang taga Regional Highway Patrol Unit ug IMEG Central Mindanao. Giusa-usa og inspeksyon ang mga sakyanan lakip mga rehistro kini aron masayran kung illegal ba o questionable ang mga papeles ini. Sa 51 ka mga sakyanan walay bisan usa nga migulang illegal. Buot lang masiguro sa liderato sa General Santos City Police Office nga lehitimo ang pagpanag-iya sa mga sakyanan sa ilang hanay. Kinamduman nga naukay ang PNP human migula nga pipila ka mga pulis migamit sa mga kinawat nga sakyanan. Saluduhan ta kining grupo sa mga volunteer sa Davao City nga midayo sa Bislig, Surigao del Sur aron mutabang sa pagpakgang sa COVID-19. Ani ang detalye. Dala ang ilang fire truck, gipang disinfect sa grupo sa mga Davaoeñong Fire and Rescue Volunteer ang mga lugar nga sagad ginaadto sa mga tao. Ang Davao Firefighters and Rescue Services Volunteer ni-augment sa panginahanglan sa City of Bislig, Surigao del Sur para sa pag-disinfect sa ilahang pasilidad, the whole compound sa City Hall. Dako kuno gikatabang ibuhat sa mong grupo sa lugar aron mapugnan ang pagkuyanap sa COVID-19. Sa panahon karon, dili kuno importante kung asa nakabase ang volunteer group. Responsibilidad kuno sa tanan karon nga mawala ang COVID-19 pinaagi sa pagtinabangay. Ang dami mo tabang 24/7. Daghang salamat sa pagsalig sa Davao Firefighters and Rescue Services Incorporated Fire Volunteers. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Usa ka grupo sa fraternity ang milusad og coastal cleanup sa Lanao del Norte. A Day to Save the Bay. Mao kini ang gipahigayong aktibidad sa grupong Alpha Kappa Rho sa mga coastal barangay sa Panguli Bay sa Lanao del Norte. Kabahin kini sa humanitarian service sa grupo din tanang miyembro mitabang sa paghipos sa mga basura nga anaa sa baybayon. Matag tuig dunay aktibidad ang maong grupo pero kay dunay may pandemya, aktibidad nga moobserba sa social distancing ang ilang ginapili. This is one way of showing our humanitarian service, which is A Day to Save the Bay. I'm encouraging all my fellow Skeptron to do the same like this. Let's save the Mother Earth. Ika-16 ka tuig nga kosechas sa Zamboanga City gisaulog subay usab sa Hermosa Festival. Gihimo ang kosechas de Zamboanga sa ilang town plaza kung asa makapalit og baratong gulay, prutas, bulad ug mga ornamental plants. Una makasulod sa Town Plaza, kinahanglan mutuman sa minimum health protocol sama sa pagsuot og face mask ug face shield. Dini makapalit og lanzones, mangustin, durian, mangga ug uban pa ingon man mga nagkalalayang gulay. Ang kosechas de Zamboanga mao lang ang aktibidad nga gitugutan sa Local Task Force COVID nga himuon atol sa Hermosa Festival. Mga kapuso, 85 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatulog balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polay sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako, si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.